Tay ang ulan guys. Yung undang ni ulan ni guys. Kakaulian ni guys. Na meron diri sa kwan guys, bukid guys. Bukid sa Garcica guys. Ay nami dianhe diri guys. Pasilong kami diri guys kay ulan guys. Diri sa ako ang igsoon guys, kami nagsilong guys. Ini mah gitu di lapan oh la dondon ya la dondon gitu nih foto. Ah, benar deh mau foto sih ande. Udah ada kayak bisa Google Right bisa betul. Sudah. Ada dire ada foto. Oh dia, wala sa Malasila ba kay Dora. Ay, sila po siguro. Na. Pinimundang ni ulan na guys, kakaulian ni guys. Isa naman ni guys. Undang ni ulan na guys. Ngayon kusog ng ni ulan na guys. Hinay lang guys. Yang mau regular kok dia. Ay, wala siya. Karang maisa rin po sila dito sa Japan. Motor. Ako nagramay Sara. Yeah, pero dapat bisa pa to, wala ka sinisan. Nang itu tama kan isa. Ay, tama na lang. Ayan guys, oh. Wala dyan. Kung show na guys, oh. Kung nasa putahan guys. Una kong show guys. Ay, meron dito sa ilaha guys na silong guys. Kinabulan guys. Hindi na, hindi na isa ra. Ano naman? Ano, magkako ulit isa. Loro, kemana na karong